money investment. Dali lang daw ka makapiin, samot nagnaa kay agent. Akong gitry kay lagi daw sigurado. Nisalay ko kay gusto pod ko mo asenso, yeah. Nakabalita ko sa TV, ipasara na daw ni Duterte. Schedule na unta sa payout. Nakapiin ko og dakong amount. Karon na ilang, karon na ilang. Wa ko nagpayout, akong gipadugay kay ilakin sa Raptor, para mas klaro ang akong future. Baligyag kabaw og motor. Karon kay medyo nahambog na, kidaghan na kwartang napundo, yeah. Wala pa gani na payout, naglisod nag-unsaon paggasto, yeah. Nakabalita ko sa TV, ipasara na daw ni Duterte. Schedule na unta sa payout. Nakapiin ko og dakong amount. Karon na ilang, karon na ilang, karon na ilang, karon na ilang. Ako nagmahay, wa ko nagtuo, ang kapamugalit rag panirado. Ako nagmahay, di na mo utro, please lang ibalik ang puhunan ko, yeah. Ang kwartang nga giutang na damay, gusto lang ko mo asenso. Nakabalita ko sa TV, ipasara